Ang sa'yo mga tagay. Lumnek. Lugnek. Lugnek yun. Ay, kalik. Loading na mo. Ay. Hi guys! Good evening sa inyong tanan. Maghikay-hikay na taani para sa atong kuan unya no sa gabi no. Unya si Saysay maghimo siya kung ipahimo sa minggo float kay kana ang magluto ko ang akong lutoon is kabitsira dayon mag-adobo ko sa baboy humba. Yang atong kamote guys nakatungtong pa na diha wa pa na naluto kamote na siya og saging. Kaya di gina mawala atong duma sa New Year guys pag kuan di gina siya mawala atong mga duma. Ang atong bulanghoy dili pa man makaon na kamote lang sa og saging. Siriri akong chip cook karon guys. Ano guys, sige-slice ra dili. Thank you slice ra. Siya akong ipaluto anak karon guys. Hindi ko marunong. Hindi ako marunong. Naghiwa na si Bintoy sa lamas para na siya sa iskabitsi. Yang atong humba. Humba adobo na siya. Nagitrapuhan na nasay ang lamisa kay para ipang-arin sa na ang mga kuan. Naay agpamasko diri Mumon ko ato imong gipang putos, ipanghatag na. Yay, dali ko na. Oo, na pare ka pinutos. Sa maninga. Kuha na imong mga pinutos. Pinutos jay. Kain na din abre sa body daw. Tsaka yung pinutos dani ka ha. Sabang tita no. Awat ko bingon lang sa tita. Sabang. Gawa ko. Sabang. Ato mawawon. Ay gina sa bate na. Naramon ipang-apod-apod na yung taon, ipang-apod-apod na nila kay diya itong mga prutas guys. Palit. Ang gabi siya malito. May siguro ato na idan ibutang sa ida. Dako ra kay niya. Ato siguro gamay. Watong gamay-gamay to sa ilalom ko. Uta na to sa ilalom itong gamay-gamay. Karang kuan slice aja po ng kuan. As kilid. Narake. Kana o kuan ako ri buta balik ng dito sa kilid ko. Simog dito minggay kay mga anto na plaster ato mga prutas guys. Diyan Citrus. Dai kanistil. Hagoy. Dai lansones. Ada yun. Ano lang pumungka ka mo? Ano? Madaot sa gudong madis. Dai melon, ngalinghod. Mo gini mga prutas guys basta kuan linghod. Oh. Dai citrus. Lingkod. Dai orange. Koto ay. Ini siya unsa man siya say? Maungon. Ini ba? Maungon uy. Kanang melon. Ay kanang melon ba? Melon ano balay nga kan. Dai apple. Litos. Unsa man siya chico. Dai mangga, Apple. lemon, dai grapes. Pila ka sa duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, pulo, 11, 12 ram begini. 12. Alas 12 mga mata. Kato mga citrus lang. Sa alas 12 magmata. Kwato mga citrus do. Ang pangwana de sarip. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 lagi de ka buk. Pila de dapat. Kulangan na tong prutas guys. Kato kung gipalit to gani, kato kung gipalit gani nga sila pinaay ko anad to. Orange. Orange kay ato to ikuan pagwa. Sundi tong yang sa bugas ay ka. Dia to mga prutas guys.
Nga, ang atong saging o kamote, di atong saging o kamote. Guys, maghimo ta sa atong palihi, guys. Turo oh, itlog oh. Dalaan ang tiridanhi. College farm. Di ba't nga nagtatalay mo sa salad mo ang Di ba't 12 ka itlog mo? 13. Dako rin siya ng itlog. Tudong at waling kit ano yung 12. Maghimo to sa itong palihi, guys. Sa una gyapon, yan na gyapon akong lihimo. Kaya nga aging tuig 2023. Nga. Karoon po dayon. Tigbas na lang ang tanan mo dito. Sayang, pero siguro na masipo akong itlog, guys. Ay, dagpo. Pero na siya gagmay. Pero wala ko lain masubulan. Kanira siya. Sa una yapon sa niaging taon. Yan yapon. Kani yapon akong simbak ko. Pang mga pungkol gid mo diha ah. Diba? Dito. Ito ay ginati. Lingay at pati irising sa sabong. Panglikit sa kwarta te. Ha? Likit sa kwarta. Ano? Dito sa kung kuan kay. To dito sa katong sa kuan bitaw. Itong sa kung pitaka daw kato bitaw to sa kuan. To sa sudlanan sa bag. Pila. Dikita to dito na. Ito na sunod na yun. Patong ko ano eh. Katong Gold. gold. Baho lagi. Hindi, ihigag gani. Wa man dia di na hikuton bukuton ra. Putunda. Baka niya na, Brian? Ang ganang inabriya naman ako ng siguro. We are going to. Ano pa na pila ka book 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gold, sige mo. Dapat manggod ni 13. Why? Sugun naman sa maigo maga. Ano ba yung orange ang sa nga. Lahi man to. Tilpin ka bag ibutang mo eh. Lahi man to tong sudlan man itong una gid ma. Dako mo to. Gold, ka pong kaigo. Kanin mo doon itong sidlan ko. Yan. Ang usulod. Ate. Kaya ko iuling sa itong pinana daw. May madre ha, ang bayad. Yung butangan din na to sa orange sa to nga. Atong itlog, kulang jud atong itlog. Ato ni pang ilisdan ang dagko-dagko para ilisdan ako gagmay para bigit siya masigo. Kasing gagmay to dito sa tindahan oy. Dahil mama. Tracing mo dapat. Diyan natin patunga ang isa ka itlog. Aman tong
Tagangan na pag isa. Na para 13. Pwede din yung malukot. Ambil din na di. Ha? Pwede ba? Ayaw na lang siya luputa. Pwede mong good. Uba, di. Katong tag 50 dayon. Go! Lagun mo din. Diyan na guys, ang atong palihi. Nakahimo na to sa itong mga palihi dani. Wa may mawala na to og magtuot no. So, atong niaging tuig, naghimo ko ani. Mo'y pagsugod na ko og himo ani. Atong niaging tuig na karon maghimo gyapon ta guys. So, diyan na. Ang kulang na lang ani ang humba og ang iskabitsi. Naprito ng isda kay ganihan rin sa buntag prito. Ang kuha na lang gani ang pag-iskabitsi na lang. Ato nang luto ng iskabitsi guys. Kaya asa man yung pamutang. Asa na yung pamutang. Ang So, kuha na lang na kay pang kuha na na. Dili na siya kaya kay. na ni? Mga daot naman na. Kailang ano mo? Kailang magibot na sa iyo sa ilo. Ya dari si pro guys. Nya apa ngita ni sing tagay. Ang say mo nga tagay. Namnek. Lungnek gyud. Lungnek gyud. Unsay pares? Litro ako. Tubig. Ay nara balik ko. Ato ning tagaan sa lungnek. Kay Dari na, ada si kinakawa. ta. Asa makanigikan? Bari ka si Burlasoy. Burlasoy, is in the house? Ay, ligatod sa base. Oh. Ay. Bito na nagagita ko tagan unsa kay ka. Allah. Kasuwagan na nagagi. Dan, Oy, nagato siya ni agaw dyan. makuha raman to buang. Kasuwagan na siya nagagi. Wa man nakalabay diri. Nabay diya nga ulaman. Yana. Udah na ba gabi? Ay kanang anak ni Alan na sa ludo. Ugma nang bayad na maka loading na mga maka kuha na mo. Ay, Loading na mo. Ay, inyo man gyapon no. Ibalik. Loading na gyapon ninyo karon. Dali araw gali naka bake nga ibalik Masa to isa ikaw? Tenang ba? Ay, na yung motor din yun. Yan mo ni atong handa guys. Di ay ado. Di ay kuan. Kani ang di ay humba. Di ay humba. Iskabitsi. Spaghetti. Di apoy pizza. Kamote og saging. Yan ay salad. Yan na atong mga prutas di anya. Kana din atong palihi guys. Na ay chipon, na ay sliced bread, na ay peanut butter. Di atong kanon dayon. Kapit na alas 12 guys. Nya ang mga bata, nangatulog ng mga bata. Natulog sila pukaw, na sila karon. Yan magkuha ta diri sa plato.
Itong ayan lang atong plato guys. Dayan magkotag kutsara. Kaya kutsara to rito gipamutang ni Bintoy. O, mga hinugasan na niya danha. Nyawa pa gikulob. Jadi atong plato guys. Ito na rin dalahon ladto. Di atong handa guys. So daghang kayong salamat Lord sa mga grasya nga imong gihatag ug sa kabaskog sa among panglawas. Sire kuno. Tagay mo. So ayan na guys, naka-ready na ang atong lamisa. Papag kuan wat-wat sa oras. Di atong mga handa, ni salad, mango float, ni apoy iskabitsi, humba gamay, spaghetti, na saging ug kamote. Na apoy pizza, nya na chipon cake, na sliced bread, na pan, na apoy peanut butter, nya na apo din atong palihi guys. Atong naging tuig naghimo gyapon ko ana na karon himo gyapon ta. Napod tay coke, napoy kuan gisay gusto inom danha. Dali na kor. Ito nang iandam atong baso dito guys. Ay parang ready na. Ay. Happy New Year sa atong tanan og welcome 2025. Og daghang kayong salamat Lord sa daghang kayong salamat Lord sa mga grasya nga imong gihatag og sa kanaang kuan nga naka-survive mi ani nga tuig. Bisan tuod og naa may mga problema nga naagian pero laban. Laban kay kabalo ko nga dili pud minimo tagaan og problema nga dili na mo makaya og kaya ug daghang kayong salamat og sa tanan-tanan sa mga followers, solid supporters, silent viewers, daghang kayong salamat sa inyong tanan nga naa pa mo gauban sa amoa ug unta padayon ang inyong suporta sa amoa guys karong 2025. Daghang kayong salamat sa inyong mga suporta. Ug labi na gyud kang Ate Mayamia. Salamat po kay kang Ate Mayamia nga iya may gipang kuanan nga ngani gipang tudloan mi niya sa pag-vlog ug karon ga kita nami ga income nami sa mga vlog ug daghang kayong salamat ate ug pangayon ako sa Ginoo nga perminti baskog imuhang lawas ug daghang panggrasya nga moabot sa ato tanan. Itong mga handa kaloyan gyapon ta sa Ginoo makakuan ta sa atong mga gibutang lang sa lamesa. Daghang kayong salamat sa inyong tanan guys. Sila diri sa gawas, si Koreana nakailis na. Nya si Doydoy nag-atubang na sa Makagaba. Nihuat ang countdown. Pandar na si Riri, wa pa nag alas 2 si Riri. Malilin. Nihuat Gabay na lang. Oh. 1. Hawa pa. Gamay na lang. Pandara sa to imudong. Kay 59 na oh. Pag alas 12 karon, i-shot din nila yun. Shot dayon. Kana na gamiton nimo din ang baso. Shot dayon. Hoy, pagpipas niya. Oh, Happy New Year! Happy New Year, Sai! Koreana! Happy New Year! Happy New Year, Uncle Dandan! Welcome sa 2025! Happy New Year. Happy New Year! Pandara tanan mon. Paandara ng speaker di Sai. Alas 12 naman good.
Dito sa pasinggalan na, dito tayo tulong na. Tama guys. Dito sila kung ano na ibili ng